everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugan. Say gayon nga muoyon si Tisoy. Gusto ko nga mag-abot kita sa usa ka dapit. Tiin kita lamang tulo ang mag-abot. Unsa? Oh, mao ka na, Mr. Carpio. Gusto ko nga say gayon nga makahukom og muoyon na si Tisoy sa imong tinguha. Kita lamang tulo ang mag-abot. O nga naman? Gusto lang ko maniguro sa among kaluwasan. Huwag ka ba na pagsalig na ko, Ara? Doon naman. Pero angay lang sa Diyod nga maniguro ko. Tungod kay nahataya din ang kinabuhi sa akong anak ug kang Tisoy. Hayag ka bala ka, Ara. Matuman ang iyong gusto. Kun mao, tawagan ako pag-usap si Tisoy. Yes. Tawag ka. Sa labing dali. Aron sa ingon, mapundo na nga itong huna-huna. Ug wa na'y ngilad na plano sa matag usa. Hello. Tisoy? Ara? Yes, ako. Wa pa ko makahukom, Ara. Tungod kay giunang-hunan ako. Kung unsa samputan sa plano ni Mr. Carpio. Paminaw, Tisoy. Kadiyot lang, ako'y paminaw. Asa ka mo karon, asa kang dapita. Tisoy, wa ko may baw. Gaasa kami karong dapita. Nagsulti ka ba tinod? Nagduda ka ba? Gusto lang ko maniguro. Kung wa ka magirbasayon sa dapit nga inyong nahimutangan karon, gusto ko mahibaw sa imong kahimtang. Di ba napusilan ka? Tipsing lang. Og okay na. Gipatambalan ako. Ug unsa gibuhat ni Mr. Carpio kanimo? Ha? Unsay iyang gibuhat nimo? Kipasakitan ka ba niya? Tubag ako. Nganong wa kamutubag, Ara? Ano? Hello, Tisoy. Si Mr. Carpio kini. Unsa gibuhat mo kang Ara? No. Kipasakitan niyo si Ara. Natural ka na tungod kay doon na kita yung mga misunderstanding, Tisoy. Mr. Carpio, kipasakitan mo si Ara. Kung niya ka pa lang sa kong atubangan, gilips to lips ta na ka. Hmm? Sorry, Tisoy, pero usara sa kong tinguha nga mag-uli ta. Ligunon ta nga itong grupo. Ug magmilyonaryo kita. Mr. Carpio, Kung padayunon ta nga itong panagbangi, mahimo man. Mahimo kayo. Maglumba ta sa pagkutlo sa itong kinabuhi. Ug mas makalamang ko mo. Tungod kay alang sa imong kasayuran, nahibaw na. Nahibaw na nga akong demolition team kung hain ka mahimutang karon. unsa? Mao ka ni tinuod. Ug kung mamando magungatiwason ka na. Nga ikaw, tiwason ka na nila, papason sa kalibutan. Mahimo ka na dayon. Ug laki pa ang inyong anak ni Ara. Buhata ka na. Buhata kutob sa mahimo. Kahimoon ko sab kutob sa kumahimo ang pagparalipod sa kong kaugalingon. O siguroon ko sab nga ikaw ang akong mako, Mr. Carpio. Ug butang ka na nga di na ko ikatugot, Tisoy. Ug labaw sa tanan, dili ka maluoy kang Ara nga maghilak nga magbakuon niya, magtanaw sa nawatas-watas ninyong kalawasan. Mr. Carpio. Una-una pa kayo. Sa mag-uli ta. Ug sa magpinatsyanay ta. Nasayon ko dili ko utok ug bolinaw, Mr. Carpio. Usa ka laang kining imong gibuhat nako. Nagkasabot na kaming Ara. Nga mag-abot. Kitang tulo lang. Ug wa ko mga taong dadon aron pagsiguro
Gawa ko'y daotang buhaton na lang kaninyo. Gawas lamang sa akong pirming ibadi-badi nga si Unano. Dili ko mo to. Nagkasabot ka? Imposible kayo kung nga sa ako lang pagsabot, imposible kayo nga wa ka magplano dautan diri kanako. Dili ba? O subod ako, dili ko mo to, Mr. Carpio. Tisoy, kini nga kong gibuhat kapag uyon ka, Mr. Carpio. Maulamang kaprotektahan mo ka mo si Dudong. Ara, Kung mahimo, uyon na lang, Tisoy. dili pa ko kontento sa inyong pamahayag kanako. Tisoy. Bye, Ara. Hello? Gahi kay Os Tisoy na ara. Mr. Carpio. Hapit na maupos ang pailob na ko ara. Tagalan ko siya sa kadlaw. Mr. Carpio. Kung di man siya muuyon, hangtod og mga adlaw. Pweso na ko'y mahimo. Manduan ko ng ako mga tao sa paghipos sa imong bana, lakip na sa inyong anak. Unsa? Ayaw ka nagbuhat na, Mr. Carpio. Mahimo ka ng imong gihangyo. Basta mo tuman lang si Tisoy sa akong gipropose ka ninyo. Mr. Carpio, paningkamutan ako. Labing maayo, ara. Kay mahimo lang kamong alaot. Ilabi na ang inyong anak. Mr. Carpio. Dili ko mo kumpiyansa. Matuniyaga naibaw sila sa akong naibutangan. Naibaw na kuno ang iyang demolition team. Nila lang kani o sa kapag lingla o sa kapaagi aron sa ingon. Bation ko ang kahadlok. O niya, musurinder ko nga niya. Mutuman sa ilang ikasabutan ni Ara. O niya sa gayon nga magpakita ko. Salfiron ko nila. Ila kong patyon. Nabaw sa tanan, ngil adang akong pagtuo. Ang akong pagtura. Huwa ka sila magkasabot og si Ara. Nga tipawaso na lang ko. Papason ko silang tan. Aron sa ingon. Kung mahanaw na ko. Magpadayon ang ginang kalampikitan. Pasaylo ako, Ara. Pero dili ko kalikayan nga maghuna-una ni tungod kay ikaw mismo. Mo'y misulti ka na ako. Nga may kagahapon ka mong Mr. Carpio. Kung sa'yo kong buhaton, kinahanglan tingali ko mo balhin ko laing napit. Kay matod pa ni Mr. Carpio, natultulan nila ang akong nahimutangan. Hello, sir? Yes, sir. Okay. 20 minutes. Nana ko, sir. Okay, bye. May operation na sad by RJ? Oh, bye, Rudy. Kadaganan, ako ang himuong push your buyer. Feeling sa na mo rolda. Yano lang imong biste. Mura sa kag user. Obey first before you complain. Mao gyud by RJ. May lakaw ka na sad. Ha? Basta makakita ko nimo nga may pakigsultihan ka sa cellphone. Batiun gidayon ko kakulba. Ampo lang, Maris. Unsa man, may lakaw ka? Oh, karon dayon. May bypass operation eh. Nasad? Palihog ko sa akong helmet. Kadiyot lang. Pero di, adto na ko. Kuyo ko bay. Ayaw lang. Wa instruction si sir nga magdakog lang tao. Oh, okay. Ikaw ang magigo. Oh, diara ang imong full face helmet. Salamat. Ay, hilom na dong. Hilom na. Oy, pastilan. Mura man ka og gihilantan dudong. Manang? Ay. Naunsa na doon? Ay, alado. Mura man og ni gihilantan. Unsa? Ay, do pagpalit og tambal do. O di ba, imo ning dadon sa doktor? Dadon ako sa doktor. Ang akong anak na. Mas labing maayo do. Ay pagsigigila doon. Doon lang kita sa klinika sa doktor. Okay. Nga nagresita sa doktor.
Kinahanglan nga makapalitan ko ni Tamara. Ano siguro niya na magkatumatay si Dudong. Sao man ako sa pagpahilom ng akong anak. Nasurahan ang butika. Sa unahan, mo nang dapit, dinhimuon ang operasyon. Og ang tao nga akong duulon, nagkaog itom, og nagjakit. Na ako sa may tindahan nga, ang marka, usa ka refilling station sa tubig. Hapit na. Doon na ko. Uy! Taong nagkugusok bata! Nilabang! Ah! Oh! Nong! Unsa man ka? Di ka man magtanaw! Nagkugos ka na ba og bata? Sorry, sir. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.